Madyong hapon guys. Ang ipakita ninyo ning kining lugar guys. Mao ni lugar nga ahang natawhan Kambaha, Alicia, Bohol. Sakop ni sa ang barangay ani mao ang Utlongkam, unsa sityo ra ni siya. Sa una guys, kamay pa man lagi ko kay dinhi man ko gianak. Sa na nag-edad na siguro ko og mga kaya pa man ko eskwela mga 6 years o 5 years. 5 years ang edad. Manung ko og duwa atos sentro namo sa Kambaha. Pagkahinumdum ko sa una ba. Manung ko og duwa kay lakin-on man ko kaadso. Lakin-on ra ko sa buhat pero baji di ay ko. Ni mga tumay madto ko Kambaha, manung ko og duwa dito lastiko na Julin. Kay numdum ko sa una inig anda kay makadaog man ko inig uli na ho arang naghana ko dang lastiko. Kasukan ko sa ginikanan nga nung daghang ko lastiko nanong man ko og duwa lagi dito sa Kambaha mo nang nakadaog man ko mo nang daghang ko lastikong da. So guys, sa ma-opening lugar kining lugar karon nga gipakita ninyo. Gamay pa ning sapa, nasapa man ni diri sa ubos. Gamay pa kaadto. Karon gidak-an man sa atong gobyerno. Gidak-an ang tulay. Mo ni na nalami na nahabog na ang kalsada. Dako na kausaban ang ako yutang na tawhan. Dako na siya kausaban. Lami na siya kanawon di kaniadto ug mag-uwan og kusog mo baha kay gamay ra man lagi ang imbornal pero karon dako na siya nga tulay. Dako na siya nga tulay. Dako nang kausaban ang lugar nga akong natawhan. Pero ako wa ko mausab sa ang pagkatao. Wa ko mausab po gihapon kung saan man mo rayang linya siguro. Thank you for watching, mga friends.